puso, karong buntaga, subay sa selebrasyon sa National Adopt a Cat Month ato makauban ng usa ka Nabawenya cat lover. Walay lain kundi si Bianca Deliso. Hi Bianca, kumusta? Welcome din sa At Home with GMA Regional TV. May buntag food, ma'am. Bianca, karon atong gina-celebrate ang Adopt a Cat Month. Sa karon pila na ba kabuok ang imuhang mga gialagaan nga iring? Since 2013, up to now, nalo ko 18 cats. Total of 18 cats. Sukad ba sa una, Bianca, ganahan na gyud ka mag-atiman ug iring? So una, dili jud ko ganahan og iring hadtod sa hatag nga ako ang tita og gift sa kuwatong birthday na ako sa kay andod kato man hatod sa na-love na nako mga cat. Kano sa ug paunsa ba nagsugod kining hilig nimo sa pag-alaga or atiman og iring? Since 2013, ga-adopt na ko mga iring sa mong silingan, iring nga makita na ako sa dalan. Bianca, unsa ba ang kuan kining characteristic sa mga iring nga lahi kumpara or itandi nimo sa laing klase sa pet? Since 2013, na-realize na ako na cats are beneficial for our physical and mental health perspective because of their ability to calm us down, to lower our stress level, and of course, companionship. Cats are a really good companion. Labi na sa mga mga naman na ay ginaagihan karon sa mental health o sa mga problema. Honestly, I'm on cloud nine. Every time na moabot ko sa balay, makita na ako mga iring, iro ba na ako. They bring joy and happiness gid sa kuha. Bianca, paunsa ba nimo ginaalagaan ang imong mga iring? O sa pagatiman sa iring, nang pakaunon sila, labi na makita nimo na happy kay sila. Na, sa same lang gyapon sa iro, ang affection sa cats. Unsa sab ang pinaka-challenging nga part sa pag-atiman og iring? Sa karon sa imuhang mga alaga, kinsa ba ang pinaka-tigulang na diha or ang pinakabata ba? Ngani akong pinakatigulang na cat, si Kitty. Nakuha na ko na siya sa dalan. May 7-Eleven. Hantod karon buhi gyapon si Kitty. Still kicking. Of course, kinahanglan nimo sila pakanon o atimanon. So, butsab na mo masayran kung pila ba ang imuhang magastos matag semana o bulan. Every week, kaya siya up to 1,500 from cat litter down to the cat food, tanan-tanan, grooming. Bianca, doon na ba kay mga tips sa atong mga viewers nga gusto usab mag-atiman og iring? Ang maingon na nako sa mga taong gusto mag-atiman sa mga iring, na dapat lang calling, dili lang kay gusto lang nimo mag-atiman. Kaya ang pag-atiman og iring o unsa mang hayop, it's a responsibility. Nung dapat jud love nimo, genuinely love nimo imong mga iring o unsa pa mang hayop, mao lang jud na ako mahimo. Bianca, karon nga nagasaulog ta og adopt a cat, unsay masulti nimo nga daghan gihapon ang mga naglatagaw nga mga iring ingon man dunay pipila nga ginamaltrato? Maingon na nako, labi na sa mga stray cats. Dili na to sila pasagdan. Kaya sa same po na ako, pag na ako makita na stray cats or unsa man na animals dira sa dalan, maghatag jud kog food. Kaya sama ra po na sa mga tao, na po sila feeling, gusto po nila ma-love, i-love, mao na. Bianca, mensahe nimo sa mga sama nimo nga fur parent o katong gusto usab mag-alaga og iring? Ang namamaingon ako sa kuha nga fur parents na responsibility yun ang mag-alaga. Kung gusto din mo mag-alaga, dapat yun kinasing-kasing o naman tayo makita andra sa dalan, pwede nato i-adapt nato kay kailangan po nila og home and love. Daghang salamat Bianca for sharing your time sa At Home with GMA Regional TV. Padayon og amping kanunay. Daghang po salamat sa opportunity.